Sige sir. Napabilis. Diretso na sir. Ay, buhay. Woo! Uy, huli. Sir, mabagal lang ako ha. Uy. Ay, lagi dito. Lagi ako dito. Sige sir. Sige na, sige na. Dito nga ba? Good. Opya. Di kaya. Ay, okay. Nice. Na, humiwalay si ano? Si Jason doon sa unang grassland. Nag-U-turn ka, ano, Jason? One speed.
Hopya. Ah. Hopya. Hopya. Pang OTV yun ah. Hopya. Bike, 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 bike. Ang lalim. Nahigop. Ayos lang, sir. Plans. Hopya.
Kopya. Uy, Ardi. Nakadang si Kaisan. Ano pala no? Sam lang ka? Ha? Sabet? Ay po. Ano lang ba?